What's up there amigo? Natingala gid ko ba kay nganong gasiga man ni akong mouse nga wala man ako nagisaksak. Ay tisa, wireless day ni. Ah. O din akong gipalit nga mouse. Sulod sa box kay Pro Wireless Gaming Mouse o Lightspeed USB receiver, USB charging data cable mo na siya ang cable nga imong gamiton pag charge pero magamit gihapon nimo bahalag nag-charge ka. Na siya yung mga optional side buttons 2 times sa left, 2 times sa right, optional button covers 2 times sa left, 2 times sa right. So na kay option nga mo gamit kag button sa right o sa left. Pwede pud wala gay button kung unsa imong preferred, unsa imong naandan. So ako naandan kay naara sa left ang button, mouse 4, mouse 5 ang gitawag ana. Then there is sa right side sa mouse dili na ko butangan kay wala ko na ana do gamit. I don't know kung kanus-an ako siya kailangan. Extra receiver extension adapter. Kanus-an man ako ni magamit. So na ko ni pagamit. Mag-comment daw kung kabalo mo kanus-an na ako ni magamit. Okay? Okay. Ug naa po siya user manual feel sulod sa box. Mo ni ang iyang dimension, height, width, ug depth, weight, cable length. Mo ni ang cable length taas kayo ni guys. Mo po ni iyang mga specification ni guys. Sa maning durability niya dapat ihulog nimo ang imong mouse in 250 kilometers. Default lighting 48 hours ug no lighting 60 hours. Mo ni iyang battery life. Mo ni siya sa imong DPI ma-change ni mga DPI sa imong mouse. Na diri sa ilalim imo rang ituplok dayon kani ang power niya. This one diri nimo maabli ni siya. This is naka-magnet, ma-open nimo ni diri nakasulod ang iyang Lightspeed USB receiver. Magnet siya mo piti ganin ni close oh. Paminawag gali. Oh, tanawa gibungkag ang mouse aning picture oh. Pero ayo lang po nagbungkag. Pwede nimo siya gamitan og application nga G-Hub. Pwede nimo ma-change ang mga hotkey nimo sa imong mga button. Kung gusto ka paspas kay imong pag-copy paste, pwede nimo kani nga button is control C, kani nga button is control V. So, ikaw na bahala unsa imong ibutang ana. So far kani nga mouse is 10/10. Di na ka masulog charge kay naka-wired magamit ra gihapon. If you have any questions, butang lang sa comment. Dislike this video for more. Thank you. Okay? Okay.